Maing buntag mga kabarangay ba, kanila gitang lagan kay taba, di adita sa Kalbiga nga lugar ba, mo ni nga balay nga akong gingadtuan ba. Lula Rosa House. Indot kay siya mga kabarangay, 1600 pagiging nga balaya. Nin mao ni mong giistihan dito yun sa Kalbiga. Panawan niyo mga kabarangay, o nindot kayo nga lugar, no, dutag na ta sa unang panahon ba nagpuyo ba. Napay imong mga plato nga nindot kaayo, o makita gyud nimo ang mga karaan nga mga kuan sa Ginoo ba. Karaan pagid kay ni siya nga balay, ancestral house sa Kalbiga town. Kanila kinalakawan tadi tanaw-tanaw ta picture po ta ginagmay, tanawa kini mga kabarangay ang ilang mga gipang drawing. O indot kayo, dakpo kayo siya, indot yun. Huwag tanawa, inyo yung makita nga unsa gyud kamayo ang mga Pinoy na sa unang panahon. Indot gyud kaayo. Yun na pagidwaanan nga sungka, o nga nindot kayo, dakpo kayo nga sungka, no? Tagsar gyud ni makita nato. Ug ato sa makita ang sa unang panahon nga ang kanang lamparaba nga karaan kayo, tanawa mga kabarangay, o nindot gyud kayo. Huwag ang mga picture nga gipang drawing dili nindot kay ang design murag pare kadagpuag yung tao ba ang picture ba nga gipintal gipaint gid maayo ba. Huwag ang karaan nga lingkuranan nga dito pag ini sa unang karaang panahon, o makita gyud nato. Huwag ang ilang tanom nga bonsai perti yun daw ang dakuha, mao gid ni ang Kalbiga. Indot kayo.